Karon nga daw atong ganap mga unta dinhi og patani. So ako ugangan sayo kayo himata kay galuto siya og liso sa patani. Kay ang ila ang lisod sa patani diri sa ato ang isagol manok or tunuan. Dinhi ang iyang gisagol gibutangan niya og makaroni. Then gibutangan og paminta. Then gibutangan og gamay nga butter. So lami gid siya kanon kay kuan man kay siya, humok kay siya kay ambot pila ni ka adlaw gilataan sa kungugangan, dugay-dugay jud. Dayon parisa na to na sa atuang cheese din hiog sa ila ang bread diri lava siya ang ilang tawag dinhi. Dayon hinggawas may mga bayot kay gikuyog ko sa akong bana maadto siya sa machine kay mag hulog og kwarta kay magdula na pod iya ang igsuon og kanang game ba, online game og sa ila pa casino. Then alas 4 na sa kadlawon gigutom ko nya way lain kalanon mukaon ta ani atong kalanon mag-init ta diri tubig. Kuhaon nato ning heater butangan natong tubig din atong itak ang mga bayot. So di na siya bugana og di isaksak so saksak na to na paabot ta din ha og bukal-bukal na. So while nagpaabot ta bilihan ta niya tuwang noodles din he. Ang kaning noodles sa mo'y ganahan ko ani sa flavor kay lami gid siya. Dili siya pareha og kanang namugod sila noodles diri nga ang flavor. Perting isuga ang baho sa iya ang mga seasoning. So ato nang bubuan ra og ini tubig kay aron maluto na mga bayot. So butangan nato na din ha og halang-halang kay aron maulian ni atong almoranas bitaw oy joke ra. Ato nang butang halang-halang din ha. Kay aron lami-lami na siya sa ato ng takloban. Dahil ako ipakita ninyo ang kinadakan nga pan nila diri. Actually dili ni kinadakan dako-dako ra nga pan. Dahil naluto na mga bayot mukaon na ta kay aron di na maniwang atong isa kadalunggan din ha manambok na din parisa na to ani atong pan nga atong gi kusnet. Dayon patong sa tiil tungtong ang kabot sa tuhod kay mao magyunay lami sa mga Pinoy og mukaon og kung kami tanan mga on di ko maginani kay murag ulaw ra kaayo ba. Dinira kutob ang mga wara-wara ni tabe. Bye.